Ang ato nga gospel reading, gikudlo nato sa Ebanghelyo San Marcos chapter 10 verses 35 to 45. Unya, ang Ebanghelyo last Sunday naghisgot mahitungod sa usa ka tawo nga dato kaayo nga nangandoy unsaon pagkapot sa kinabuhi nga dayon, unsaon pagsunod sa atong Ginoo. On that particular gospel reading, gitudloan kita o mihatag atong Ginoo sa mensahe nga dili lang paigo di ay ang pagsunod sa kasuguan, kundi ang pag-clear or paghatag o pagtalikod sa bisan unsa sa kinabuhi nga pwedeng makapugong sa 100% na pagsunod nato sa Ginoo. Unya gisimboluhan na sa bahandi nga gisgutan sa Ebanghelyo atong miagi nga Domingo. Unya ang bahandi could be mga tao, pamilya, relasyon, trabaho, posible nga ambisyon nga maoy makababag sa ato ang kinatibuk-an nga pagsunod. Mao na nga itong Ginoo may pahinumdom nga taligdan gyud ang bisan unsa nga pwedeng makapugong sa atong pagsunod sa atong Ginoo. Kaya right after that gospel, misunod dayon ang Ebanghelyo sa verses 32 to 34. Kay ang Ebanghelyo sa Domingo natapos man sa verse 31. Ang sunod nga Ebanghelyo ni ana gasugod sa verse 32 na human sa verse 34. Ya kanya siya nga Ebanghelyoan naghisgot nga human dayon sa Jesus may pahinumdom nga ang iyang kinabuhi, ang iyang ministry is a ministry and life of service, pagpangalagad para sa uban. Human may pahinumdom siya ni ana ang ato ang duha ka mga apostoles sa Ebanghelyo karon mikalit og duol niya. Kay sa wala pa ni siya, may pahinumdom na itong Ginoo nga mamatay siya. Unya, nga iyang kamatayon is para gid sa tanan. Buti pasabot nga, may pahinumdom siya nga kining kinabuhian niya para gid sa uban. Unya, human niya ni isulti, nisunod ning Ebanghelyo na to karon nga kining duha ka apostoles, di kalidlag duol niya o niingon, Ginoo, o maghari na ba ka ba? Pwede pag naami espesyal na lugar, palikura mis tuuni mo, ya palikura pa ning usa sa imong wala. Now, makapatandog og ino nato murag makapasat mo yo unda par sa atong Ginoo nga wala pagani madugay nagtudlo siya sa iyang mga apostoles nga ang kinabuhi sa pagkasumusunod mao'y kinabuhi sa pagpangalagad. Bago pa siyang gatudlo nila nga ang akong kinabuhi ni dili aron pagpasikat, ni ani ko sa kalibutan nagpakatao ko dili aron dahigon, dili aron alagaran, dili aron mahingong dungganan. I am not after even of power and position. Ang ako ang gianhi, mao ang pagpangalagad para sa uban. Nya bag-o pa niya ning gipasabot sa iyang mga apostoles, ni kalidra duol ni si San Juan o kini si Santiago, unya nagpasip-sip intahon o ganahan nga mahimong nilabaw sa ubang napulo ka apostoles o naningkamot nga makalamang o makabintaha by telling ni Jesus and requesting nga, pwede ba na aming espesyal nga lingkuranan sa tuuni mo o sa wala? Mura pag kining duha ni ingon, ay bahala na lang pulo o asa ni mo ibutang. Basta kay siguro ami, nga maghari na ka, espesyal yun ang amo ang lugar, naas imong tuo o naas imong wala. Now, tungod ni ini, gigamit ni sa atong Ginoo nga punto aron paghatag o pagtudlo kanila sa dugang katisismo. Duha ka butang yang gitudlo niini. Una, miingon una siya, wala gyud mo makasabot sa inyong gipangayo. Ang atong Ginoo nangutahan na kanila, makainom ba kamo sa kupa sa pag-anto sa imnan? Unya makapabunyag ba kamo sa paagi nga bunyagan? Sila miingon nga, oo, makahimo kami. Ang atong Ginoo mipahinumdom kanila nga, tinuod gayud nga naamoy luna sa langit. Tinuod gayud nga naamoy ganting mapaabot because this is what I promised. Mao man ni sa gospel reading sa miagi nga Domingo. Bisag kinsa nga mobiya sa iyang amahan, inahan, pamilya, sa iyang uma, para kanako og sa mayong balita naagoy ganti nga mapaabot. Mura ba katong Ginoo mihatag og assurance? Yes, naamoy paaboton. Naamoy ganti. Pero kining ganti nga inyong mapaabot, inyong dawaton dili sa paagi nga gusto ninyo. Kung dili,
sa akong kaugalingong pamaagi.